Manglakaw di ay may karon. Mamalit di ay may sudan. Biyaan sa namong boarding house karon diha. Manglakaw may padulong dito sa may hospital sa Caraga kay mamalit may sudan sa paniod to. Medyo init man kayo good. Pero agwantahon na lang. Agwantahon na lang ang kainit sa adlaw kay medyo namanggod tayo sala bantog madutlan tagkuan ba kainit sa atong adlaw kung wala ay sala ang tao dili na to matagamtaman ang kainit sa adlaw unang tuwa sa taas ang kong partner medyo disturbo kaayo kasi piyat yun ta sa atong pag-istoryaan ning atong pag-vlog ba kaya nag-vlog ta mangutaan na manggid siya. So karon magpadulog na mi dito sa among giadtuan para makapalit na mi sa among sudan si paniud to. So dihang maglakaw-lakaw mi diri sa kainit sa adlaw. Medyo may gamay challenge ba? Kay balo mo unsay challenge? Challenge sa kainit ba para mauga ang atong utok bitaw? Simba ko lang palayo. Karon nga mo sudan nga palitan. Pagpili ra ka unsay imong paliton. Nay nangka, nay pakbit, nay sapsoy, pansit, bihon. Klase-klase ra na siya nga sudan. Pagpili diha isa ra ka putahi. Iyang napili na sudan sapsoy kuno. Medyo lami siguro ng sapsoy. Mo na lang iyang ipalit para makabalik namin dito sa mong adtungan. Medyo happy naman sa tingkaon god. Diri day mo mamalit kani nga tindahan. Ako murag lisod kay ning tindahan na ba mo kay murag way ngalan ana di ay sa taas wifi ay wifi. Sakit. Wala din ngalan di ay. Medyo nangayo siya sabaw. Ayun. Ari na kami. 20 ko no ang sabaw. Medyo maglibog tana ba? Tama. So, nakapalit na may gulay. O sabaw ko no. So, manguli na may. Medyo gutom na mo kayo. Medyo may ipit ani ba? Ipit oy. Basic ang dalan ba? So magdali-dali yun may tabok ani. Kaya kung di ka magdali-dali tabok, medyo delikado. Kaya dagan yung sakyanan ba? O, magdagan yung ka mo tabok sa dalan. Para ingnon ka nga taga-bukid ka ba? O nang, para di ka madakpan ba? Madakpan ka sa city traffic, mag-walking ka, goodbye yun ka. O nang mudagan yun ka, para di ka masakpan ba, tabok na ta. Tabok na ta, baby. Okay, ningunong man, di, mutabok yun, dali-dali ate. Siyempre, muli namin sa among gipuyan. Tawa mga guys, oh. Kani nga itong dalan ba? Medyo dagan kayo nakaparking na sakyanan. Medyo gamay na kayo ang dalan nga agianan sa atong mga sakyanan nga gikan sa mga laing lugar. Ano, ambot ngano ni siya? Nga nahiunaan ni mang ni siya ko. Lisod ka na sa pilingon ba? So, magpadayon na sa atong ibate. Ay, so karon di magyud mi makapalit og ice ani. Kay nanirado man alas 12 udto. Alas 12 tutok, di mi kapalit og ice. Nanirado man ang tindahan. Medyo init kaayong panahon. Oy. Umuli na mi para makapaniud dun na. Medyo naabot na mi sa among gibordingan. Grabe jud ka init ang panahon ba. Nagpaila ra gyud nga naatay sala.
pag nakay sala, madutlan jud ka sa kainit sa adlaw. Lantawan ng kuan gani ninyo kanang mga vampire. Kung mainitan na siya, masunog yun na siya. Busa, di yun ka magpainit para di ka masunog sa sikat ng adlaw. So, naanami karon sa among gibordingan. Kaya maniud to nami. Huwag diri rin ni kutob. Diri rin kutob ni atong pag-vlog-vlog. Kaya kapoy, yaw-yaw eh. Maugahan tag ka ng laway